radyo man o mapa-Facebook sa atong programa diri sa Gold FM Astig Radio sa Tagum City. Ang Dios magpanalangin sa atong tanan karon. Mayong buntag no sa tanan no, mo grateful ko o good morning para sa tanan ng mga suki na ko okay kami no sa programang Tingog sa Kamatooran. Karong orasa buot dai ni mo timbaya sa ato ang mga kahigalaan, mga kaigsuunan na kanunay nagapaminaw ni ini nga programa. Unang-una timbaya nato ang pamilya ni Sir Oliver Tangko. Kauban sa iyang asawang mga anak ug sa tanang mga trabahante diha sa Olive Repokar Display, Malinaw, Breeze, Kamatooran, Tagum City. Mayong adlaw kanimo sir. Salamat sa mapadayunon nga pagsuporta o itimbaya pud nato ang ato ang kapamilya dito sa Maitong Sarangani Province, Pastor Edward de la Piña, kauban sa pamilya niya o sa tanan nga mga katawhan nga gidumalahan niya sa ngalan sa Ginoo. Mayong adlaw ug ang Dios makikuban baga panalangin sa inyong tanan. Itimbaya pud nato dito sa Candiis Laak ang pamilya ni Pastor Ben Arcilo nga kanunay nagapaminaw sa sama niini nga adlaw sa Sabado ug sama ni usab niini nga oras. Diha pud sa Sibulida natay daghang mga listener diha Sibulida Laak. Kay Pastora Mary Jane Presores and Pastor Jaime Presores kauban siya maigsuon sa iyang mga silingan nga kanunay nagapaminaw o diha pud sa Tagpupuot Florida Kapalong kay Pastor Jack Constantino kauban ni Pastora Maribel Constantino nga kanunay pud nagapaminaw ni ini nga programa. Salamat sa inyong support. Pinaagi sa prayer o diri pod labaw sa tanan sa Tagum City daghang tag mga listener naa diri sa palingkid dakit. Natin daghang listener diha sa Panabu, sa Santo Tomas, Makasa Family, sa Talaingod. Naa po dito sa Luna Kapalong ang Orion Family. Dari po sa Barangay Manga ang Tantiado Family. Timbaya po na po akong uyuan. Ug labaw sa tanang kapamilya sa Restoration of Life Family Church of Tagum City, maayong adlaw Kamatooran. Walay. Ug usab ato pong itimbaya ato mga kaigsunan nga paminaw diri sa Trade Center. Maayong buntag sa inyong tanan. O karon mga igsoon dili ta maglangan sa atong oras kay mo na yung panahon karon nga gapaminaw ta sa mensahe sa Dios o nasayod kong andam ang atong mga dalunggan o kasing-kasing nga maminaw karon sa mensahe nga pagadalon sa usa ka alagad nga kaniadto nawala apan karon nakaplagan ug nahibalik aron sa pagsangyaw sa paghari sa Dios. Atong i-welcome Evangelist Joy. Putik. Maayong buntag mga higalag kaigsuonan, mga suking tipaminaw sa programang Tingog sa Kamatooran. Kami nalipay tungod kay kamo wala mo undang sa pagtimbaya, no? Wala mo undang sa pagsubaybay sa atong programa. Alang sa tanang kasayuran, ini nga programa usa ni ka plano o programa sa atong Ginoo na gusto niya ang mga tao makailakan niya isip usa siya ka Dios nga labing halangdon nga hari. Mga higala o kaigsuonan niya na mga panahon na experience na ko na itong mga panahon nga nagatrabaho pa ko niya sa panahon nga ako na ang mo-introduce para sa ako ang busing ng amo. Ako gidayong i-recognize ang iyang pagka-honorable, ang iyang pagkahalangdon. Muna niya itong mga panahon na ako ang na-experience o nakatunan nga kini dayang tao nga imo siyang i-recognize pag-ayo. Malipay gid siya. Unsa pa kaha ang Ginoo nato? Unsa pa kaha kung si Jesus ingnon nato labing halangdon nga hari?
malipay siya ni anak. Pero sometimes makaingon ta nga makasusubo nga paminawon tungod kay sagad ma-recognize karon labi na kung naay mga great activities or something special nga mga aktibidades. Usahay mas taas pa og pagpaila ang speaker, no? Murag halos katunga sa oras ipaila-ila iyahang mga background, iyahang mga educational background, iyahang ministry. Mura ba ang pastor nga ng mga panahon na natilipaya gid niya kay nailhan gid di pa ila-ila gid niya pag-ayo ang iyahang kaugalingon ngadto sa uban. Apan niya ng mga tungura, murag ang alagad na sa Dios ang ma-recognize kanunay. So sad to say, maingon to sa inyo nga mas maayo palagi ang tao gina-recognize nato pag-ayo during siya magwali, during nato siya ipahimamat sa mga katawhan. Panusahay ang Ginoo, murag malihis siya gamay, mawala gid siya gamay. Taas nga panahon na mayagpag ang akong mga pangalan ngadto mga panahon na. Taas nga mga katuigan na nailhan ko sa mga katawhan. Nawala ko ngadto mga tungulan. Tugod kay tao naman karoray ma-recognize. Apan sa akong pagbalik karon, dili na pwede ma-recognize ang tao kay ang tao magpabilin ng tao. O walay pwede hatagag dungog gawas sa atong Ginoo. O walay pwede hatagan pasidungog gawas sa atong halang hari na si Jesus. Mga higala kaigsuunan nga naminaw karon, akong i-introduce kanini kung kinsa ang Dios o si Jesus sa atong kinabuhi. Usahay ang atong nasabtan ang Jesus nga akong nailhan o imong nailhan before, panalangin ka nato. Yes, I agree 100%. Ang Dios nga atong nailhan before, puno sa grasya, of course, tungod kay kinaiya niya ang kaluoy. Apan karon, usahay dili nato masabtan ang mga panghitabo sa kinabuhi sa tao. Kinsa man kanato karon, anak kasinati o gikuhaan o usa ka pamilya, usa ka anak mahan, inahan, igsuon, kinsa man sa ato karon nga nakasinati nga nawad-an og minahal sa kinabuhi. Mga higala kaigsuunan, mga suking tigpaminaw sa programang Tingog sa Kamatooran, ilabi na sa ato ang mga listener, mga viewers sa ato ang Facebook account. Kinsa man usahay si Jesus sa imong kinabuhi. Kinsa man siya usahay sa akong kinabuhi. Apan dunay mga tao na kung makuhaan og pamilya, makuhaan og usa ka anak, asawa, bana, ginikanan, and sometimes dili nato madawat. Tugod kay ngatong nahibaluan, ang Ginoo milagroso. Ang Ginoo muhatag kanatong kinabuhi. Yes, I agree 101%. Pero sometimes ang di nato mahibaluan nga siya day ang mukuha sa kinabuhi sa tao. Makita nato sa television, madungog nato sa mga radyo nga mga balita, dunay gikuha, gipatay, namatay sa something. Bisag unsa na lang ang mga situation sa kamatayon nga miabot sa usa ka tawo. And sometimes ang basulon pag-usahay ang Ginoo nganong nahitabo ni Ginoo. Ang wa nato nahibaloi
nga di lang siya mudugang kinabuhi, apan mokuha usab siya kanako kanin. Ikaw nga naminaw karon, ikaw nga nagatan-aw sa ato ang televiewers sa ato karong Facebook account sa Tingog sa Kamatooran diri sa 98.3 Astig Radio FM. Gusto nako kasultihan nga kanang imong kinabuhi, kanang akong kinabuhi nagapasabot nga isa lang ang tag-iya ni ana ug isa lang ang pwedeng makuha ni ana, ang atong halangdon na Dios na atong ginagana. Akong nihatag sa mga kauban ang mga insight ng mga nahitabo karon, Pastor Emel. Sa imong nakita, Pastor Emel, kung sa imo ikadugang ini nga mga nakita nato karon, mga insight sa kinabuhi sa tao. Ako ang nakita na tinood yun nga usahay dili lalim nga naay dili maayo paminawon nga naay mahitabo nga mga Yes. namatay, subo pa malandungon bisan sa atong makita karon sa reality. Ang mga balita puro na lang patay, unya sigon pagid sa mga balita kasagarang sisihon sa atong makita karon pwedeng giingon nimo ganina Evangelist Joy nga gimahay ang Ginoo, gimahay ang gobyerno. Pero ang atong wa nabaw-an nga naay Dios nga nakabalo sa tanan panghitabo sa atong kinabuhi. So akong na-realize nga kung siya ang Dios nga mohatag, siya pud ay nay katungod ug itugot niyang mukuhag kinabuhi. So sa akong pagkabalo gani nga akong nakita nga naa pa day mga pagkamatay nga usahay tungod ra pud sa ato ang gibuhat, napa-advance ang atong kamatayon. Imbis dili pa unta mamatay. O nya na. Words. Si Pastora. Kung ako, yung mga obserbasyon sa palibot, no, may doon sa kinabuhi sa tao, daghang mga tao karon mga nabati nila nga haruhay na ang kinabuhi karon, pero wala kahibalo ba nga ang kinabuhi day naaday uplanan, nakitawag siya og naaday ay kamatayon. So nakita na ko nga sa dihang moabot ang kamatayon sa usa ka tao, unya dili preparado iyang kaugalingon, dili ko niya madawat ang hitabo, mo nga daghan pud kaayo tag ma-blame ang atong pamilya, ang mga taong nasa palibot. Napay uban nga gi-blame nila ang ilang kaugalingon nganong nahitabo na. Pero labasan nato matud pa sa atong evangelist nga ang pulong sa Ginoo di ay o ang Dios di ay nga tag-iya sa kinabuhi sa tao, siya lang gid ang may katungod sa pagdugang ug sa pagkuha. Wala nga ang kamatayon sa usa ka tawo ang may gid ay nato ang pangamdaman. So, Amen. Dahil mga pamaagi usahay sa kinabuhi nato usahay makaingon ta injustice kaayo ang Ginoo. Nganong gikuha niya ang akong pamilya nga maayo man to akong asawa, buutan man to akong bana, akong anak. Samantala ang uban niya mga dautan pero wala lagi kuha as Ginoo. And sometimes ang ato pag yung reklamahon tag-iya pag yung kinabuhi. So di na lang nato kwentahon ang ato nahimo. Nagapasabot mga higala, mga kaigsuunan nga naminaw karon. Kung naamay mga nakita natong nay kamatayon, kung naamay mga tao nga siya mismo nagkuha ng tawhanan. Usahay ang ato dayong reklamuhan ang gobyerno nganong gikuha, nganong gipatay. Something mga na ba? Madungog nato sa balita karon ang gibasol karon sa kamatayon sa mga tao nga naghimog sala ang mga gobyerno. Usahay ang pagbasol sa Ginoo daghang pamaagi ba? Kung nato siya i-reverse nato, nganong namatay man siya? Nganong gipatay man siya? Ug ngano iyang kinabuhi iya magisayangan? Sa laton nga pagkasulti, mga higala ug kaigsuunan na aday kamatayon na katungod ra pud ni atong basahan.
Magwawali Kapitulo 7, versikulo 17. Ayo usab pagpasulabi sa pagpakadautan o pagpakabuang. Kung imo kining humuon, basin mamatay ka sa dili pa nimong panahon. Sa ato pa, dili na tinuod na nga moingon ta oras na gyud niya. Namatay siya kay oras na gyud niya. Naaday kamatayon nga dili pa nimo oras. Naaday kamatayon nga dili pa unta ka mamatay. O dili pa unta ko mamatay. Kinsa maning mga tawhana nga ang kamatayon hinanali nga ipahamtang sa Dios. Kadtong mga tao nga wala nay undang sa paghimog sala. Nabisa ang mga tao karon, walihan nimo sa kadalanan, walihan nimo sa radyo, walihan nimo sa simbahan, walihan nimo sa TV. Bisag asa ang pulong sa Dios madungog nato diri sa Tagum City ug sa ubang pang mga lugar. Pero nga naman ang mga tao nga kung dunay magwali diya sa kilid, wala may maminaw. Pero kung naay mag-present nga moingon barato kaayo ning ukay-ukay nako. Tagtulo 20 na lang siguro posible ang mga tao mutapok ni anang imong tinda. Mudugog sila tungod kay ang tao karon dili gusto mamatay. Gusto na kanunay malipayon apan sultihan ko ikaw higala gigsuon. Ayaw kalimot nga ang tag-iya sa akong kinabuhi, tag-iya sa imong kinabuhi, walay lain. Mao bitong giingnan sa Abba Father. Kung imong basahon sa English version, gigamit ang pulong Abba Father, meaning the word Abba. Duha day meaning anak mga igala. He is the source and He is the sustainer of life. Meaning, tawagon siya Abba Father because siya lagi ang tag-iya sa imong kinabuhi. Siya lagi tag-iya sa imong balay. Siya lagi tag-iya sa imong sakyanan. Siya tag-iya sa imong pamilya. Nagapasabot nga walay ako o walay imuha. Na bisan ng imong kinabuhi. Dili imo. Dili iya sa Dios. Ug nga numan, nga usahay ang tao nagmatig-aman. Tugod kay wa niya masabti ug wa siya makabalo nga ang kinabuhi day sa tao ana diay sa Ginoo. Amen. Ang tao karon kung baligyaan nimo mga butang, kung mamaligya ka dinhi sa tagom o patok ng mga tinda, tapukan imong tindahan. Pero kung magwali ang mga pastor diri sa tagom o bisag asang lugar, ang mga tao dili maminaw. Gibaliwala nila ang pulong sa Ginoo. O wala sila kabalo nga kanang mga pastor nga nagawali sa kadalanan, nagawali sa mga radyo, nagawali sa television, nagawali sa mga kasimbahanan, maunay mga pulong nag-warning sa imong sakuha. Nga nagpaila nga naaday Dios, naaday Ginoo nga nanag-iya sa imong kinabuhi. Romans chapter 8 verse 15, kay ang espiritu nga inyong nadawat wala maghimo kaninyo nga mahadlokon sama sa inyong gibati kaniadto sa dihang mga ulipon pa kamo. Tinuod naghimo kini kaninyo nga mga anak sa Dios. Karon pinagi sa Espiritu Santo makatawag na kita sa Dios nga Amahan. Sa ubang version ana sa English, Abba Father, meaning He is the source. He is the sustainer. Siya lamang o wala na lain pa. Mga gusto na ko iklaro sa imo karon higala gigsuon nga ang Dios nga akong gialagaran o Dios nga imong nailhan karon gusto niyang magpaila kanimo. Gusto niyang mosulti kanimo. O gusto niyang masayran nimo karong adlaw. Tungod kay busy ka na kaayo sa imong trabaho, dili ka na kapansin sa imong relasyon ngadto sa Ginoo. Dili ka na makabalo nga wala na day ka sa kamot sa Ginoo. Ikaw na lang di ay nang nag-inusara nga naglakaw nga nagbaktas nga wala na Dios nga nagulit sa imong kinabuhi. Balik igsuon tungod kay ngano He is the source of everything. He is the sustainer of life, who is Jesus our King, our Lord. Gusto na ko iklaro sa tanang mga suking tipaminaw.
Luyo sa imong kabisi, ayaw kalimot nga naay Diyos nga tag-iya sa imong kinabuhi. Atong basahon sa Proverbio Kapitulo 3, versikulo 6 na nag-ingon, hinumdumi ako sa tanan nimong buhaton. Usahay ang tao makalimot na sa panahon nga naa nay mga problema. Ano tingog, Kapitulo 3, versikulo 6, salig sa Ginoo sa tibok mong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kaalam. Sa abang version ninyo, sa hinumdumi ang Dios sa tanan mong buhaton. Nagapasabot nga ang akong kinabuhi, imong kinabuhi, dili siya gusto nga dili nimo siya ma-recognize. Ikaw nga naminaw karon, ikaw nga nagatan-aw karon sa live sa ato ang Facebook account Tingog sa Kamatooran, ayaw kalimot nga ang tag-iya sa imong kinabuhi ang Ginoo lamang. Ug nagpasabot na kaya niyang kuwaon, kaya niyang dugangan. Nagpasabot, walay pwedeng makalabaw kaniya. Amen. Kanang imong trabaho karon, kanang imong banag asawa pamilya karon, iyan as Ginoo. Ug ayaw kalimot, hinumdumi ning waliha. Kung unsay mahitabo sa imong pamilya, bana man asawa ug anak, ayaw nagbasulang Ginoo. Kay karong buntaga, detalyado ang mga pulong nga isulti sa Ginoo sa atong taliwala. Na gusto niya ikaw karon masayod. Nga siya lamang ang alagari kung gusto niyang magpaila ka din. Alang sa nangundang og simba, kung nasagod ka, kung nihawa ka sa simbahan, asa ka na-exit sa church, pangita og simbahan nga dito ka malipay. Dili naman usuron padaghanay. Dili na uso karon kung unsay pasikatay sa simbahan. Ang uso karon pailhanay kinsang Ginoo. Kung gusto na ko introduce kanimo. Alang sa mga nangundag simba nga wa na ka malipay sa simbahan, asa ka nagsimba, pangitag simbahan nga dito ka nalipay. Free kaayo ta nga mangitag Ginoo kun asa ta. Tugod ka ang pulong sa Dios nagsulti. Kinahanglan ato daw ila-ilahon ang mga espiritu. Kung unsay naa anang simbahan na nagapasabot na amay haom para kanimo, didto ka. Mo sa mga taga Restoration of Life Family Church, gusto nako ikaw sultihan. Padayon sa pagsimba kung asa ka dapit na lipay. Ay gusto lang sa Ginoo mahibaluan. Nga ang imong kinabuhi akong kinabuhi, walay lain na nag-iya niini. Ang Dios lamang na naa sa langit. Ug kaya niyang makuha ug mudugang. Ug kaya niyang mosamad ug moayo. Kay siya ang tag-iya sa imong kinabuhi. Sa imong gihigdaan karon. Sa imong gipaminawan karon, kung asa ka man, naka-tune in karon, nagsakay ka magsakyanan. O naa ka man sa balay nangandam sa paniud ko. O natulog ka pa man siguro ka nagyida ka karon. Gusto na ko ka ignon. Pwede ka kuhaon diya sa imong limutangan. Ug alang pud sa mga taong dunay gibati sa lawas. Na ang mga doktor mo ingon, wala ka na paglaom. Pwede ka dugangan sa Ginoo karon. Pwede ka ni ayuhon. Tugod kay ang Biblia nagsulti, puro Kamatooran. Ug ang Biblia lamang ang nakabalo kung unsa ang Kamatooran. Mga higala igsuon, ayaw kalimot. Luyo sa imong kabisi. Luyo sa imong pagpanarbaho. Luyo sa imong mga negosyo. Ayaw kalimot. Proverbs chapter 3 verse 6. Hinumdumi ang Dios sa tanan mong buhaton. Ug tultulan kani sa dalan nga matarong. Nagapasabot na ang butultol sa atong kinabuhi ang Ginoo lang. Kung nasa ka nalipay nga nagsimba, maunanan simbahan na nga nagitultulan ka, ganiya ka nalipay. Apan kung nagsimba ka nga naatay gipangita, na ay kulang. Nagapasabot, pangitaa ka ng lugaran. Tugod kay dili lagi uso karon pamilyahay, igsuunay, uyuanay,
or something unsa man na diya maikog kumubiya tungod kay mo ni ako man gunang igsuon ang pastor diya sa ato pa nagsimba ka tungod na lang sa kaikog siguro nagsimba ka tungod na lang sa imong ikog. In other words, wala na lang ka nagsimba tungod sa Ginoo tungod na lang sa imong pagka-parinti nimo ang nagdala diya. Apan sultihan ko ikaw. Ayaw kalimot. Walay nakabalo kanus akita tuwaon. Walay nasayod kanus akita mamatay. Apan akong ipahibalo kanimo nga naay mo patay ug naay mo dugang sa imong kinabuhi. According to Deuteronomy chapter 32 verse 39. Klaro nga gisulti diri sa pikas sa New King James Version. Ingon niya, karon ilha ninyo nga ako'y tinood nga Dios. Karon dili unya, dili ugma, dili sunod adlaw, kay basin dili ka na maugmaan. O basin dili ka na maunyaan. Karon Deuteronomy 32:39 nga nag-ingon, karon ilha ninyo nga ako'y tinuod nga Dios. Wala nay lain gawas kanako. Wala nay lain gawas kanako. Sa ato pa nganong gisultis Ginoo ni. Tugod kay daghan siguro Ginoo karon nga atong nailhan. Mga Ginoo, mga klase-klaseng mga Ginoo nga imong gituan, dili lang siguro makita sa usa ka mata apan siguro daghang mga tao karon na ay Ginoo, mga grapa sa lawas. Ginoo man na para niya. Na dili siya madutlan, dili siya mamatay, hinumdumi. According to Genesis, atong tanawon kadiyot, nagapasabot nga naay limit gid ang tao. Genesis chapter 6, verse 3. Unya, miingon ang Ginoo. Dili ko tugutan nga mabuhi ang tao hangtod sa kahangturan. Tungod kay tao lang sila. Busa sukad karon magakinabuhi na lang sila o dili musubra sa 120 ka tuig. Dili ko tugutan ang taong magdugay. Ikaw na minaw karon. Hindi ka pwede magdugay pa. Kung nagidad ka 40, bana-bana mga 20 years gikan karon sa 60 ka na. Kung ikaw nag-edad og sa 60, bana-bana ang 20 years. Pila na ka 80? Ang pangutana makaabot pa ba ka tag 80? Kung basihan sa edad. Pero kung moadto kag sementeryo, wala edad nga gibasihan dito. Kay naay gamay nga sukot, naay dako-dako, naay pinakadako, nagapasabot na wala dahil nagbasig edad ang Ginoo. Dili ko tugutan nga magdugay. Dili ko tugutan nga mabuhi ang tao. Dili ko tugutan nga mabuhi ang tao hangtod sa kahangturan. Nagapasabot. Ikaw nga naminaw karon mga suking ipaminaw. Dili ka magdugay. Kamo nga mga kaigsuonan nato nga nagatan-aw nga live sa atong Facebook account sa Tingog sa Kamatooran. Di na gid ka magdugay pa. Kaya Biblia nagsulti, bisan ako di na ko magdugay. Si Jamil, di ko magdugay. Si Pastora, di ko magdugay. Ako, di ko magdugay. Labaw na ka. Dili ka magdugay. Kaya walay taong tugutan sa Dios na mabuhi ug dugay. Sa pagkakaroon malipayon kay kakay ang imong lawas hinsog pa. Sa pagkakaroon malipayon kay kakay daghan pa kag kwarta. Sa panahon karon malipayon ka kay daghan pa kag mga asset sa imong kinabuhi. By the way, mga higalay igsoon. Kinsay tag-iya ni anak imong mga nakuha karon, mga na-achieve sa imong kinabuhi. Dili ba ang Ginoo?
Ingon pa niya tanang butang makita o dili makita ako. Ato masahon sa Psalms 24 verse 1, ang tibuok kalibutan ako, ug bisan ang nagpuyo niini ug ang tanan nga naa niini ako. So nagpasabot naa gyud isa ka adlaw ni ana nga mawala ng imong gisaligan. Kung nagsalig ka sa imong negosyo, nagsalig ka sa imong kwarta, nagsalig ka sa imong bahandi, sa imong possession, ayaw kalimot na ay isa ka adlaw ana mawala para mahinumduman nimo nga naa day Ginooy tag-iya anang imong gigulitan. Pero mintras wala pa na mawala, balik sa Dios. Ilha siya. Ingon pa niya, according to Deuteronomio 32, niya, ilha ako na inyong Dios. Nagpasabot, balik sa Dios. Wala po mingon balik sa imong simbahan. Balik sa Dios. Kay dili simbahan. Walay Dios sa simbahan. Ang Dios naa nimo. Balik sa Dios. Ayaw balik sa building. Kung nihawa ka sa building, kaya wa ka ganahay dito sa nagdala, nagpasabot dili ka para dito. Pangita og lugar. Ug ayaw pakialami ang mga tao sa palibot. Pakialami ang Dios nga tag-iya sa tanang butang na kaya niyang makuha even sa akong kinabuhi. Bisan sa imong kinabuhi. Pakibasa pa sa Psalms 24:1, ang tibuok nga kalibutan ug ang tanang anaa niini iya sa Ginoo. nagapasabot iya sa Ginoo. Namayag pag akong pangalan before, bisag ansang lugar, Dapitan, Dipulog, Mindanao and Visayas, naabot na mo ni Pastora. Pero ang nailhan, ako man, kung ta ka Pastor Joy, kaya magpaampo ta, kaya muuni. Sometimes, tao na nga itong ipangita. Yung nang Ginoo marang nawala namang kuan ni ka Pastor Joy. Ihulog ko ni. Nadawon ko, mga higala, igsunga. Ngano nakasulti ko ani sa inyo, kay kaya day kuwaon sa Dios bisan ang imong kasikatan. Bisan ang naan kaya kuwaon sa Dios kanang imong kwarta, kanang imong negosyo, kanang imong kinabuhi, kaya kuwaon niya para lang mobalik ka sa iya. Kay gusto niya mailhan lagi siya karon. Kay gusto niya ikaw makaila ka niya. Mintas wala pa natandog sa imuha. Balik dayon sa Dios. Take note, balik sa Dios, wala ko mingon balik sa simbahan. Kung asa ka nalipay, naplasta na ka diha na. Ayaw na balhin. Kung asa ka na gigamit sa Ginoo diha na. Dili man issue dili ang padaghanay. Ako ako'y pakialam kung ako'y manungog ng mga negative para sa ako. Ang ako gipakialaman ang Dios nga nagtawag sa akong balik. Kanara, dili ka may stress sa palibot. Kung ang imong nakita, nga ang Diyos dahil nagtawag sa imong klaro. Ngano di ay ang tao biya sa iya, basin dili klaro ang pagtawag sa iya. Basin dili siya. Ang point ako, basin dili day haom ang imong pagtawag sa Ginoo. Pero kung hindi ka niya na miserable imong kinabuhi, niabot ang mga daghang mga pagsulay, kagugot, kasamok, bisag unsa na lang, kanang giingon nato mga problema, pagsulay tanan. Napilian jud kaniya, kay gusto niya kang pabalikon. Pero kung hindi ka walay na itabo, nagapasabot, wala ka gitawag sa Ginoo. Pero kung hindi ka nga daghang mga nahitabo, balik dayon sa Dios. Ayaw kalimot. Pwede niya kuhaon imong anak. Kanang ang anak nimong palangga tayo, na usahay ang Ginoo dili na nato ma-recognize tungod kay naa na ka nag-focus dia sa imong asawa palangga kay na nimo, imong bana palangga kay nimo, imong trabaho palangga kay nimo, imong kwarta palangga kay nimo, imong sakyanan palangga kay nimo, tanan nga nakapawala sa Dios. Kuhaon na niya. Take note. Tuluhon na ko balik. Kuhaon na niya. Kuhaon na niya. Kuhaon na niya sa panahon nga dili ka mo balik sa tinuod na kaniya. Sa tinuod kinabuhi o sa tanan nga nakakaniya. Balik ta sa
Deuteronomio chapter 32 verse 39. Tugod kay isa ka oras lang ta diri mga higala kay sunan. Kay more makaya sa atuwa nga budget sa panalangin sa Ginoo. Busa nagpasalamat ko niining suod na kong higala. Brother Oliver o Pastor Edward kauban sa iyang pamilya dito sa Maitong o sa pamilya dito sa Surala o pamilya diri sa Tagum. Lipay kay ko kay ang Tagum nag-support din aning ministry. Kay dili man gud mi makasaka-saka sa inyong balay. Apan pwede mi manuktok sa inyong mga sakyanan, sa inyong mga radio set. Pwede mi manuktok sa inyong mga cellphone. Pwede mi manuktok sa inyong mga Facebook account. Wala nga gusto nako i-recognize ang mga taong gigamit sa Ginoo. Kaya ang Dios lamang ang pwedeng managtiya sa atong kinabuhi. Deuteronomio 32:39 nga nag-ingon, karon ilha ninyo na akuray tinuod nga Dios. Unsa daw? Tinuod nga Dios. Unsa daw basura? Tinood na Diyos. Sa ato pa gipaila-ila gyud niya ang kaugalingon nga siya ra ang tinuod nga Dios. Ano ba? Wala nay lain gawas kanako. Ano pa isa? Ikaw ba sa pastora? Ako ang mopatay ug muhatag ug kinabuhi. Mosamad ako ug moayo usab niini. Walay makailog kang bisan kinsa gikan sa akong gahom. Ako mopatay. Kinsay mopatay? Yes. Nga naman lagi pastor nga akong suon. Ako pamilya gipatay lagi sa mga tao. Gisugo ra po na sa Ginoo. Alang-alang ang Ginoo manaog ug siya'y mamusil. Siya'y modunggab. Siya'y mohatag sakit. Gipangsugo ra na sa Ginoo na. Gani namatay higala nako dito sa barangay Inyuda matod pa best friend kay nako to niya ato mga panahon nga napa ko sa pagdumala nga ng relihiyon. Gikan sa trabaho nangapi siya giablihan niya ang TV matod pa sa anak na nag-testimony. Nagduyan-duyan lang akong papa pastor. Init pa kayo ang kape ug iyahang ibutang sa lamisa ug samtang nagluyan-luyan nagtat-aw TV. Galit lang burn out. Ug giadto na iyang papa. Iyang gipukaw. Patay na iyang papa. Minuto lang mibiya siya sa iyang amahan. Init pa kayo ang kape. Nagpasabot na aday namatay nga nangapi. Gusto na ko klarohon. Ang kinabuhi nimo akong kinabuhi, ang nagunit ni Ginoo. Mananingon siya, ako ang mopatay. Di ginato siya malalis. Kung naay namatay sa bisan usa pamaagi, ingon niya, ako ang mopatay. Meaning, ginaalaw ni Lord ang kamatayon sa mga tao nagpakadautan pag-ayo. Kamulo ba mo? Naday kamatayon nga dili nato pa oras. Pakibalik og basa palihog. Walay kapitulo 7 versikulo 17 or Ecclesiastes na siya sa version. Ayaw usab pagpasulabi sa pagpakadautan o pagpakabuang. Kung imo kining himuon, basin mamatay ka sa dili panimo panahon. Mamatay ka nga dili panimo panahon. Ako ang mopatay. Ano ba isa? O mohatag sa kinabuhi. Pwede pa niya ka-extenan kung karong adlaw imo siyang dawaton. Ilhon nga usa ka Dios na labing halangdon na hari sa akong kinabuhi sa imuhang kinabuhi. Because He is the source. Gusto na ko klaruhon. Ang muhatag ng kinabuhi o makuha, Ginoo ra gid yan. Busa balik sa iya. Wala na tay daghan pang istorya diri. Balik na niya. Biyain na ang tanang kabuang.
Biyai ang mga sikretong mga sala. Biyai ang ikaligot-gutan sa Dios. Biyai na tanan na dili makapalipay sa Dios. Ako ang mopatay ug muhatag og kinabuhi. Ingon pa niya, ako ang mosamad ug moayo usab niini. Nagpasabot. Kung gitagaan kag sakit karon nga wa pa maayo, basin naa siya'y purpose nganong gibutang na o gitugutan na niyang sakitan. Kay basin nakalimot ka na. Bisan pa ang hospital, mga doktor, wala ko mag-ingon nga dili makayo. Mubalibad na sila. Kay dili na nila kaya moayo sa imo. Apan ang Dios, kaya niya moayo. Siya ang mosamad ug siya pun ang moayo. Walay makailog kang bisan kinsa gikan sa akong gahom. Kung naa ka na niya ang kamatayon, ang kasakitan, dili makailog kanimo. Meaning, amot pasabot ako, pwede pa sa Dios i-extend ang imong kinabuhi. Before ta moadto sa unahan ang mga bersikulo, ako ngihatag ni Emil ang dugang mga nasabtan niya sa mensahe sa Ginoo. Akong nakita nga samtang namin ako sa mensahe sa Dios, ako na pamanandungan nga sa atong kinabuhi, limitado ra gyud ta kayo. O akong napamanandungan nga sa atong kinabuhi naagid tay mga season, mga igsoon. So kung naaman tay mga season sa atong kinabuhi, akong napag pamanandungan nga atong i-appreciate kung unsa ta nga season karon, usahay malipayon ta, na may mga kalisod, atong i-appreciate ang Ginoo. Kaysa atong nadungog karon, siya'y nagbuot sa tanan, siya'y ray nakabalo, unsay may tabuugma, ug gani akong napamanandungan na di ta pwede manghambog o ipasigarbo natay panghambog ang atong mga talento, atong mga pwedeng ma-acquire aning kalibutana. Kaysa matod pa kung atong ipanghambog ang mga butang nga atong nadawat, wa ta nasayod kung unsay may tabuugma. So tama tong mensahe nagiingon na nga nay usa ka tawo nga nag-andam og tigumanan, daghan kay sa gitigom para ugma, pero namatay man day pagkaugma. So ang pagbuot naara gyud sa ato ang Dios nagiilang hari. Evangelist Joy. Sa ako nung September na kinabuhi di ay naagi usa ka butang ng pangandaman di ay kining moabot ang kamatayon. So na-realize na ko nga ang kinabuhi sa tao wala tugod sa Ginoo nga mutaas. Ang importante lang di ay matupaon sa Ginoo nga atong mga kinabuhi baka nang nakaila gid ta sa iyaha. Kung kinsa gid siya nga Ginoo kay nagpaila man siya kaganina si ang pulo nga siya ra ang tinuod nga Dios. Buti pasabot na agid ay lain nga mga Dios nga giila sa mga tao. So bulahan kay ko kung moabot sa ko ang kamatayon, bulahan ko kung moabot ka nako ang kamatayon nga diin nakaila ko sa Ginoo nga usa di ay siya kahari. Unya nakahibalo ko nga ang iyahang mensahe gidawat nako may tungod sa paghari sa Dios. So makaingon jud ko nga ako ang pinakabulahan. Malipayon ko kung moabot na sa ko ang panahon. Kay sa giingon na ganina dili gid ay ta magtugay. Atong kinabuhi ba so samtang buhi pa di ay karon kita matag usa ka nato samtang buhi pa ta. Mubalik gid ta sa tinuod nga tag-iya sa atong kinabuhi nga mao ang Ginoo. Padayon ta nga mga lagad. Asa man ta nalipay sa simbahan, padayon lang. Ang importante karong adlaw atong ilailahon ang Ginoo. Nawato nato siya. Siya ang Dios nga hari nga buot maghari sa atong kinabuhi. Okay, sa panahon mo abot kanang butang kanang mauna ang atong hinulaman ng kinabuhi. Malipayon ang kisugat sa hari ng dito. Tinuod na dito sa Mga higala, igsunan. Ang dawaton nako karon, dawaton nako nga ako'y mahimo. Ang akong dawaton karon sa kong kagalingon, siya day tagiya sa kong kinabuhi. Usahay dili ta makadawat anak.
Ay, may Tungod kay nagtuot nga kita'y tag-iya sa kinabuhi. Doon ay mga salida usahay makita nato. Yan pa niya. Buhata ang tanandok, mabuhi lang ako ang pasyente. Kaya ko mubayad bisan unsa. Yan pa niya. Ang salida bitaw. Pero bisan unsaog, ang doktor mo reklamo na yun nga mayon. Dili na ako kaya. Luminaw ka man karon. Dawata nga wala na kay mahimo. Dawata nga kung walay Ginoo, dili ka mabuhi ka. Ang Ezekiel Kapitulo 33 nag-ingon sa Bisaya nga lingwahe sa verse 16. Ang bisan unsa nga sala nga iyang nahimo dili na hinumduman batok kaniya. Kung karong adlaw mutuo kaniya nga siya lang kaniya sa mga. Ug siyang nagapasaylo sa inyo. O karong adlaw nagpaila siya kanimo nga siya'y tag-iya sa imong kinabuhi. Tungod kay naghimo siya og husto ug matarong, sigurado gayud nga mabuhi siya. Pwede paday ang tao mabuhig dugay. Pwede paday ang tao i-enjoy niya iyang bana, asawa, mga anak, mga kaptang, mga propiedad, o bisag unsa man ang naa sa imo, kaya pa na nimo ma-enjoy. Hallelujah. To God be the glory. Tugod kay naghimo siya sa husto ug matarong. The word sigurado gayud nga mabuhi siya. Oh, how God is great. To God be the glory. You are my King, Father. You are my Lord. Sigurado kayo. Sigurado kayo. Basin, ikaw nga naminaw karon nga namalandong. Kung gusto kang madugay, makauban nimo imong anak, imong pamilya, pag kinabuhing gusto, kung matarong, o balik, nagto sa Diyos. Verse 17, nagingon siya. Apan ang imo nga mga katawhan Ezekiel, nagreklamo nga dili kuno husto ang akong pamaagi. Nganong gipatay man sa Ginoo akong mama. Pagkamatay sa akong inahan, last March, halos dili matugkad ang kasum-anan nga niabot sa akong kinabuhi. Tungod kay wala na ko'y mama. Kaya katong mga panahon na, mas dool ko sa akong mama kaysa akong daddy. Apan gidawat nako kay kabalo man ko ang tag-iyas kinabuhi. Ang ako mang Ginoo. Apan doon ako'y manghod. Kanigi na madawat. Ibasol niya pagayong Ginoo. Hapit panahon kung siya namatay. Kaya na-disgrasya siya. Ako nasabtan. Kung ang Ginoo may tag-iya sa kinabuhi, tag-iya sa tanan. Kung unsay nahitabo sa ako ug sa imuha, justisya siya. Di alaw lang na niya basin. Wala naka nahaom sa iyahang pagmulutan.
Busa mga higala. Ingon pa niya, nagreklamo ka. Ingon pa niya, nga ako daw dili. Ang mga katawan isikin, ingon pa niya, nagaingon, nagareklamo sila na dili daw justice ang akong ginahimo. Apan ang ilang pamaagi, mao ang dili gusto. So gibalik sa Dios pagsulti kang Ezekiel. Nga kung naay mga taong nagbasol kaniya, ingon pa niya, sila ang dili mao nga pamaagi. So tanang mga panghitabo na nag-abot kanato, pamaagi na sa Dios. Now kung mo reklamo ta, ingon pa niya, ikaw, ako, ingon pa niya, ang imong pamaagi mo'y dili gusto. Tugod kay gusto lang ako klaruhon sa tanang mga suking tigpaminaw. Nga ang Ginoo nako nga gi-introduce karon. He is a justice. Kinsa din ang Ginoo nga ako i-introduce. Si Moises, giduaw siya sa Dios ug nagpaila. Imagine ha, ang Ginoo na gyud nagpaila kang Moises. Mga higala kay suunan. Tutukin ninyo pag-ayo ang mga bersikulo nga among ginasulti karon. Exodus chapter 34 verse 5 up to 7. Unya ni kunsad ang Ginoo diha sa panganib. Ug gilitok niya ang iyang ngalan nga Ginoo. Ug gilitok niya ang iyang ngalan, I am the Lord. Samtang nagatindog si Moises diha sa iyang presensya. Verse 6, hilabay ang Ginoo at tubangan ni Moises ug niingon. Ako ang Ginoo, ang may kahangawa. Okay, siya ang Dios na gimingaw nimo. May kahangawa. Amo karon nga nagasud-ong, nagatan-aw sa ato ang Facebook account sa Tingog sa Kamatooran. Gimingaw ng Ginoo nimo. Balik na ni. Kay kung di ka mo balik, basin wala na kay balikan. Ug maluluyon nga Dios. Siyang Dios na naluoy sa imong sakwa. Hangtod karon gibuhi pa ka. Kay gusto niya tagaan kag chance. Mahigugmaon ako. Puno siya sa gugma. Mao bitaw kapila ka nakasala, wa gyud ka natanduga. Kay karong adlaw, basig tandugon ka na niya, kay nadungog na nimo ang mga pulong. Ug matinumanon. Matinumanon siyang muhatag sa imong gipangayo. Balik na niya. Ug dili daling masuko. Siyang Dios nga dili daling masuko, dili pareha nimo. Walay sudan, walay kwarta, suko na dayon. Pero ang Ginoo, dili siya daling masuko. Verse 7, pinapakita ko ang akong pagigugma sa daghang mga tao. Ginapakita niya iyang gugma. Wala niya gitago, di pareha nimo. Mahigugma paglain. Tagu-taguon ang gugma sa uban. Nananaman ta kay hinigugma. O ginapasaylo ko ang ilang kadaotan. Sa ato pa ang Dios mo pasaylo gyud kung ang tawo mobalik na kami. Kalakasan Ang ilang mga sala, o kasalanan. tanan gihimo sa tao, ginapasaylo sa Dios. Apan ginasilutan ko ang mga makasasala. Ug maulay angay nimong mahibaluan karong adlaw. Kaya niyang musilot sa mga taong nagpakasala. Lakip ang ilang mga kaliwat. Pati. Hangtod sa ikatulo, ikaupat. Pati ang imong anak ug ang imong ngadto sa mga kahenerasyonan. Kaya sa Dios silutan. Busa justice yan. Dili siya magpataka og silot kung dili ka mobalik niya, basig diha ka na silutan. Mao na ningon sa dinhi sa verse 18. Mao ni pinaka-highlight before ta mag-end. Unang matarong, ay kalimot ha, nga tao mubiya sa pagkamatarong. Kana bang nagsimba na? Nakailanag Ginoo, nangalagad na. Itagaan na chance sa Ginoo. Mo ni mga tao nga naanas pagpangalagad, nakailan na sa Dios. Dasig na. Og maghimo og daotan, mamatay siya.
Pakibalik ko basa diya sa imo. Ezekiel 33:18, kung ang matarong na tao mubiya sa pagkamatarong, ug maghimo nagdautan, mamatay sila. Sa ato pa, nakaila ka na Ginoo. Nakasimba ka na according to Hebrews 6. Ningon sa dito, nakatagamtam ka na. Klaruhon tani ha. Nakatagamtam ka na sa kaayo sa Dios. Apan nibiya ka niya. Ingon niya, bag-ulang nadungog nato sa Ezekiel 33, mamatay siya. Hebrews chapter 6 verse 4 to 6, aron dili kita mubiya kaniya. Kay kun ang tao mubiya sa Dios, wala na gayoy makapahinulsol ug makapabalik kaniya pag-usab sa Dios. Nahayagan na ang iyang hunahuna. Nahayagan na. Nakaambit na siya sa panalangin nga gikan sa Dios. Grabe ng blessings na encounter niya. Nakadawat na sa Espiritu Santo. Ang Holy Spirit naglipay o naglahatag, nagkalinaw. Nakatagamtam na sa mga panalangin nga gikan sa pulong sa Dios. Bless kayo sa word. Ug nasinati pagayod niya ang gahom nga ipadayag niya sa maabot ng mga adlaw. Pagkahuman kung mubiya paghihapon siya sa Dios, wala na gayoy makapahinulsol o makapabalik kaniya pag-usab tungod kay samara nga gilansang niya pag-usab sa krus ug gipakaulawan ang anak sa Dios. Kung ang tao di ay madisgrasya, unya wala na makasimba, na kumatos na, dibilan pagamay kinabuhi, unya naghinosol, unya wa kasimbaan ng adlaw, Domingo, wala na makapabalik kani. Karon, kay himsog pa kayo imong lawas, balik na niya. Klaro ang Ezekiel niingon, kunang matarong na tao mobiya sa pagkamatarong ug maghimo na ug dautan, mamatay siya. Verse 19, ug kung ang dautan mobiya sa iyang dautan nga binuhatan ug maghimo sa hustog matarong, mabuhi siya. So tagaan nag-chance tong dautan nga mobalik niya. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Mamatay gayang balik ko na ko ha. Ingon pa sa verse 18, kunang matarong nga tao mubiya sa pagkamatarong ug maghimo na og dautan, mamatay siya. Meaning wala na gyoy sumpay nga kinabuhi. Kuwaon na sa Ginoo. Hebrews chapter 6, nakatagamtan na siya. Nakasinati na sa Ginoo. Apan nimbiya siya, ingon pa sa Ezekiel 33, verse 18, ingon siya, kung ang matarong nga tao, considering yung mga tao nagsimba, nakaila na sa Ginoo, nakaila na sa hari. Ingon pa na din mubiya sa pagkamatarong ug maghimo na og dautan, mamatay siya. Nagpasabot, i-cut off na niya tanan. In verse 19, mas paboran niya mga tao nga dautan. O kung ang dautan mubiya sa iyang dautan, nagpasabot ng mga binuwatan ug maghimo hustog matarong, mabuhi siya. Hallelujah. Mabuhi siya. Sa Zephaniah chapter 1 verse 6, matod pa sa pulong sa Ginoo, laglagon ko ang mibiya kanako ug wala mo damog kanako. Laglagon niya ang bibiya kanako. Pastor, napabay chance, mabalik mi, mintras imong tiil makakatkat pa sa simbahan. Mintras imong mga tiil makabaktas pa o dili, kanabang wala pa'y gibati nimo. Balik na. Kaya basin magmahay ka. Kung ang Diyos na ang maningin. Because He is the source, the sustainer. Ayaw na paabota nga mas labaw pa siya sa imo. No, mas labaw pa kaniya. Umingon ka, nakasabot ang Ginoo nako. Ayaw ginahuna-huna nga siyang nakasabot. Dapat, amot pasabot ani, dapat umingon ka sa imong kagalingon, ubalik nako kay ang Ginoo. Isugin sa stricto din siya. Gugma siya, pero justice siya. Naapon siya yung pagkahustisya naman. Puno sa gugma, kung nagapasaylo, apan nagasilot, yun pa, na itong panahon na nagpaila sa kang Moises.
Mao na nga karong oras sa mga higalag tigsunan. Balik na sa Dios. Balik na sa Dios. Wala ko naman balik sa simbahan. Sa Ginoo ka balik. Kaya kung mabalik ka sa Ginoo, ang imong pag-atog simbahan, replika lang na sa imong pagbalik sa Ginoo. Mali ang term, imong kabalik sa simbahan. Pangalagad sa simbahan. Kasi na lang simbahan, building mo na. Dapat dito ka mangalagad sa Diyos. Kaya ang imong pagpangalagad diya sa church, resulta na sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Mga higalag kay sunan. Gusto na ko umingon ka rin, balik. Mintas naaba ang kinabuhi pagkiyatag sa Ginoo. Ay kalimot na kito 39 sa Deuteronomio. Siya ang mopatay. Siya po'y makuha. Siya ay mosamad. Siya po'y moayo. O walay makailog gikan sa ilha. Nalay ko na ginawa sa ito ng tulo. Akong yatag ni Remila panahon sa realization. Ako ang realization lang is samtang aduna pay kusgan pa ko, akong enjoy akong kinabuhi uban sa panalangin sa Dios. Kay musla na akong panahon. Kaya nasayod kong limitado ra ang tanan. Kung samtang kusgan pa, mga lagad ko sa atong Dios na tingdanay. Huwag naman na etas. Amen. Ito akong realization. Nasa lang dili ko mo biya sa Ginoo tungod kay labi na karon kampante ko na ang Ginoo ako na mailan. Mabalugod ko sa ako ang pagpangalagad karon na mao lagi niya dala na akong isubay, mao lagi din misay ang akong nagawat. Ang misay nga gidala ni Jesus din sa kalibutan hitungod sa paghari sa Dios mao na nga padayunon ako ang pag-alagad sa ato ang hari. Ako isa lang ako na-realize karon. Siya may tagiya sa kong kinabuhi. Siya may mukuha o mudugang. Ano mo biya ko niya? Karon panahon nakabalik ako niya. Wala ako ipakialam sa mga istorya sa palibot. Ang akong ipakialaman na ang Ginoo nagpili sa ako para mabalik ko niya. Isa lang ako ibilin sa talang mga sukit ko nila. Ayaw ka ikong iwan ka, maglisod ko biya na sumahan na, pastor. Maglisod ko biya, ano. Iwan ka, mato pa dito sa pikas. Money. Nakakagason. Nakakabla. Nasa ka nalipay, dito na lang ka. Maurang Ginoo. Ayaw pabilin sa imong kaikong. Pabilin sa tawag sa dito. Alang sa gusto mo text, Okay, kini ang numero sa programang Tingog sa Kamatooran sa Smart 0920-3523-804. Muna po, 0920 0920 35 35 23 23 804. 804 Hanggang sa TN, 0965 0965 43 43 53 53 347. 347. Mao ka lang atong hotline sa Tingog sa Kamatooran. Mga igalag igsunan, text mo para sa inyong na-receive na mensahe. Para po sa atong mga televiewers sa atong Facebook account sa Tingog sa Kamatooran, pwede mo muhatag realization diya, i-post ninyo diya para mabasa po na sa tanan ng mga friends nato na mo di imo nadawat mo karon na yon tahasan ta ka nga muhatag po kag realization diha sa ato ang Tingog sa Kamatooran alang sa gustong mo muhatag og panahon sa pagpaminaw matag alas 11 hangtod alas 12 sa Sabado. Kini nga programang Tingog sa Kamatooran mo cater kaninyo o moingon kami maayong pagpaniod ko sa ato. Gusto mi magpaila sa mong kagalingon? Ako di ay si Pastor Emil. Ako po si Pastor Giselle Pati. O kining inyong ubos nga alagad, the return of the prodigal son, no other than brother Joy Pati. God bless o maayong udto sa ating ito. Alay ko na ginawsalit ito. Galing mo. Sa ating pag-iman, Tingog sa Kamatooran. Ayaw kalimot sa sama